are my strength. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Sing this together, Jesus. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Sing Jesus. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Sing this once again, Jesus. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name. Oh Lord, you are worthy, oh God. Receive our highest praise. Amen and amen.
Maayong hapon kaninyong tanan. Gunusab sa itong mga kaubanan nga naa dinhi karon ug sa mga kabatan-unan nga naa dinhi karon no. Maayong hapon kaninyo. So ganina ako silang giingnan nga magdungan kita sa pag-awit no, pagkanta diya sa atong Ginoong Dios kay malipay gyud ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi no. Ingon usab among gina-welcome ang atong mga nagapadayon sa pagtan-aw mga kaigsuonan nato mga kahigalaan din na naa sa ilang mga panimalay. Gina-welcome mo namo dinhi sa Solideo Gloria Christian Church Visayan Service no kamo nagatanaw either sa YouTube or sa Facebook live stream. Mayong hapon kaninyo tanan. So maayo gayud ang pagpasalamat sa atong buhay nga Dios dili lamang sa matag adlang Domingo aban sa kanunay no sa matag adlaw. Ingon gid kanato dili nato undangon ang pagpasalamat diha sa atong buhi nga Dios. Busa uban ni ako ninyo, magaampo kita karon. No? Let's commit our time of prayers and worship to God with a word of prayer. Gaampo kita. Lord our God, among balaan nga Dios nga magbalantay, You are the source of all true and lasting joy. Kami nagadayeg diha kanimo sa imong gahom nga wala gayoy kinutuban ug dili gayud makumpara sa laing butang. You have revealed yourself, imong gipakita ang imong kaugalingon sa imong mga katawhan ug kami nagakatipon karon sa simbahan nga diin kini imong gimugna against which the gates of hell cannot prevail. O Dios, pagka halangdon gayud nimo nga Ginoo, kami nagaduol diha kanimo, nagapangamuyog gayud kami kanimo bisan ang among mga kasaypanan, ang among mga sala nga nahimo sa matag adlaw. Kami ikaw nakakita niana sa among kinabuhi, Ginoo. May you fill our hearts, O Lord, with love as we respond by singing praises sa imong ngalan, Ginoo. You are our God, worthy to be worshipped by your people diha sa spirito ug sa kamatuoran. O Ginoo, tabangi kami nga among tutok ang among mga mata diha lamang sa imong kahimayaan. Help us as we engage even ang among mga pangisip aron kami makasabot diha sa imong kamatuoran. Lord, we offer our songs to praise your name as we give you our lives karong mga orasa, Ginoo. Through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen and amen. Mga igsoon ang atong tema no sa atong pagsimba karong kahaponon. Makita nato diha sa Salmo 95 bersikulo 1 hangtod 3 nga nagaingon kani nagaawhag kanato no giingnan kita diri dali kamo no dali kita no dali kamo daygunta ang Ginoo mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod muduol kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan ta siyag malipayong mga awit sa pagdayeg kay ang Ginoo gamhanang Dios gamhanang hari nga labaw sa tanang Dios. Amen. Last Sunday atong mahinumduman sa giwali ni Brother Harry no. Kita gayud walay katagbawan nining kinabuhi no. Nagwali siya may tungod sa bahin sa Book of Ecclesiastes no. Ang ato lamang gayud nga solusyon sa katagbawan mga igsuon kundili balik gyud kita diha sa atong buhi nga Dios labaw sa tanan. Ingon diri ang salmista nagapalihok sa iyang kaugalingon ug uban sa pagdaig ug sa uban no sa pagdaig gayud diha sa Dios. Kay kini usa ka katungdanan nga kita kinahanglan nga mubuhat uban sa labing buhi nga mga pagbati. Ingon gani sa verse 1 nga atong binasa nga nag-ingon dali kamo daygunta ang Ginoo no mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios. Ug sa verse 2 gaingon pagyud muduol kita kaniya aron pagpasalamat no
ug awitan ta siyag malipayong mga awit sa pagdayig. Uban sa atong mga kasing-kasing nga malipayong nagaawit ug nagdayig sa Dios nga kita kinahanglan gayud nga maghinam-hinam, no? Excite ta moadto diri kada Domingo, no? Mo gyud na siya, no? Sa pag-anhi, pagduol nato nganha sa atong buhi nga Dios. Ingon gani ang pulong sa Ginoo dinha sa libro ni Mark, no? Di lang ko moingon og Marcos kay ugma murag tingbutar ugma. So ang pulong sa Ginoo sa Mark chapter 12 verse 30 nagaingon usab, ug higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna ug sa tibuok mong kusog, no? Ang Dios takos gayud nga simbahon tungod kay siya balaan gayud sa pagdawat ug pagpaambit sa panagdaig, sa pagpauswag sa atong relasyon, no? Diha sa atong Dios. Ug paghatag kaniya sa atong bug-os nga pagtagad sa tukma nga mga panahon nga sama niini. Kinahanglan magbantay kita nga dili mawala ang atong panglantaw nga ana kita sa pagsimba ug pagpasalamat kaniya gikan gayud sa atong mga kasing-kasing. Busa mag-aawit kita, akong awhagon ang tanan sa pagtindog. Atong ihatag karon sa atong buhing Dios ang labing maayo nga mga pagdaig, no? Samtang nag-aawit kita nining mga kanta. Makausa ang pulong sa Ginoo dinha sa Salmo 29 nagaingon, dayga ninyo ang Ginoo kamo mga langit nung binuhat, dayga ang iyang himaya ug gahom, dayga ang mahimayaong ngalan sa Ginoo, ug yukbo kamo kaniya sa iyang pagkahalangdon ug pagkabalaan. So we stand amazed at the marvelous deeds, no? How wonderful gayud ang buhat sa atong buhi nga Dios kanatong tanan. Amen? So mag-aawit kita. Let's stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene. Let's stand amazed. Let's stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene, and wonder how he could love me, a sinner condemned of me. We're singing how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. Oh, how marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. He took my sins. He took my sins and my sorrows, and he made them his very own. Yes, thank you, Jesus. He bore my burden to Calvary, where we suffered and died alone. We're singing how marvelous, how wonderful, and my song
to be my joy through the ages, to sing of His love for me. We're singing, how marvelous, yes Lord, how wonderful, and my song shall never be. Oh, how marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. We're singing, how marvelous, how wonderful, and my song shall never be. Oh, how marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Panig kita sa pagsimba. Utlingan kasing-kasing kanimo na sunod Ginoo. Utlingan kasing-kasing kanimo na sunod Ginoo. Puno sa pulo mo ang sala walay lunas, bukos mong kasing-kasing, ikaw ang nagmando. Mubati o kaluoy, upang himutan ka sa maaging nga pagsimba diha sa trono mo. Makausa atong awiton, puting kasing-kasing. Ingat kasing-kasing kanimo nagsunod Ginoo. Ingat kasing-kasing kanimo nagsunod Ginoo. Sa pulo mo ang sala walay lugar, bukos kong kasing-kasing, ikaw ang nagmando. Ubati o kaluoy, upang himutan ka sa maangyon nga pagsimba diha sa trono. Puno sa pulo mo, puno sa pulo mo ang sala walay lunas, bukos kong kasing-kasing, ikaw ang nagmando. Ubati o kaluoy, upang himutan ka sa maangyon nga pagsimba diha sa trono mo. Kami nagapasalamat din kanimo Ginoong Dios tungod sa pagpadala nimo kang Ginoong Hesukristo nga mo'y nagbayad sa mga sala diha sa krus. Gawiton ta katapos ang awit. The mystery of the cross I cannot comprehend. The agonies of Calvary.
the Father's wrath, completely satisfied. Jesus that Once your name, once surrender me, now seated at your table, Jesus thank you. by your perfect sacrifice, By your perfect sacrifice, I've been brought in. Your enemy, you made your friend. pouring out Pouring out the riches of your glorious grace. your mercy, Your mercy and your kindness know no end. your blood, Your blood has washed away my sin. Jesus, thank you. The Father's wrath completely satisfied. Jesus, once your thank you. name, Once surrendered me, now seated at your table. Jesus, thank you. Jesus, thank you. sing, lover my soul. Lover of my soul, I want to live for you. Lover of my soul, I want to live for you. Lover of my soul. Lover of my soul, I want to live for you. For the last time, lover of my soul, Lover of my soul, I want to live for you. your blood, Your blood has washed away my sin. Jesus, thank you. The Father's wrath completely satisfied. Jesus, thank you. Your blood has washed away my sin. Jesus, thank you. The Father's wrath completely satisfied. Jesus, thank you. Once surrender me, now seated at your table, Jesus, thank you. yes, we thank you, Jesus. Jesus, thank you. Jesus, thank you. Ginoong Diyos, kami pasalamat sa makausa nga si Ginoong Hesus gayon ni bayad sa among mga sala diha sa krus, pinagi sa iyang dugo. Kami karon duol pa sa bugos, unta imong ablihan ang among mga kasing-kasing o among mga hunang-huna, pinaagi sa paglihok sa imong balaang espiritu karon. Dalaygon ka sa walay hunong, padayon kami nga simba diha sa imong ngalan, Ginoo. Dalaygon ka among ginabaliktanan dungog ug himaya sa pangalan ni Jesus nga among Ginoo, Dios manluluwas. Amen ug amen. Pabiling kita sa pagtindog para sa atong congregational prayer.
Para sa to ang basahon karong hapuna, ato kita sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 6 ngadto sa 15. Ug mao kini ang gisulti sa pulong sa Dios sa maayong balita Biblia. Kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus. Pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, nga nakagamot ug nakabarog ug nga nalig-on diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo ug mapasalamaton kanunay. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. Ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhanon o gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diya sa inyong paghiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo ug otoridad. Gituli kamo diha sa inyong paghiusa kaniya, dili sa paagi nga tawhanon, kundili sa paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom ni ining lawas nga makasasala. Kaysa pagbunyag kaninyo gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto, patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudyo, busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin ni ini o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang ni ini dito sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo o otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. O kini ang pulong sa Dios. Pwede na kita maglingkod. Para sa to ang pagampo karong hapuna, nasayod kamo nga karon adlaw ginasaulog nato ang mga inahan o Mother's Day. So mas nindot pod nga dado nato sila sa pagampo, although dapat kada adlaw nato sila ginaampo. Karon ginasaulog nato o gina-recognize nato ang ilang pagka-inahan, so ato pod silang iampo. Ikaduha nga ato ang iampo mo ang eleksyon ugma na unta maluoy ang Ginoo. Nga wala untay kagubot, wala untay mga pagpanikas, wala untay mga pagpangaway o kanang mga conflict nga mahitabo. Although nasayod kitang tanan nga bisag kinsa man atong butohon, ang kabubuton gyapon sa Ginoo ang matuman. Kung kinsa man yang ibutang, unta atong mga kasing-kasing magakalipay sa grasya sa Ginoo. Natay ato ang mga kandidato, apan nasayod kita nga ang Ginoo ra gid gihapon ang magbuot niini kung kinsa ang iyang padaugon o kung kinsa ang iyang ibutang. So unta atong mga kasing-kasing pabilin ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Ug tinguhaon ta nga ang kahimayaan niya moy ato ang pagabuhaton o pagalihokon niini nga bahin. So baniko ninyo sa pagampo karong hapuna o pangayon nato ang grasya sa Ginoo nga magauban ka natong tanan. Magampo kita. Among langitong Amahan, salamat o Ginoo nga maayo ka gayud sa among mga kinabuhi. Lord, tinuod mahigugmaon ka gayud God. Ikaw ang nagtugot, Lord. Imong ibubo ang imuhang grasya ngadto sa tanang katawhan. Magtotoo man o dili magtotoo, ikaw nagigugma sa tanang katawhan. Ug kani Lord imong gipakita kanamo kay tungod gitugutan nimo nga ang ulan mabubo kanamo, makakaon kami sa matag adlaw, ang among gininhawaan, ang hangin nga among ginahawa karon, pamatuod kani Lord sa imong dakong grasya kanamong tanan. Apan salamat o Ginoo nga ikaw nagdala kanamo nining kinabuhian nga makaila kami kanimo. Ingon man Lord nga kami matagaag higayon nga makaila kanimo pinagi sa pagwali sa imong pulong. Salamat sa iglesia. Salamat, Lord, sa ebanghelyo nga imong gibitbit kanamo.
Lord, karong hapuna gusto na mo itugyan ang among mga inahan nga naa kanimo. Lord, grasya alang kanamo ng mga anak nga makabaton og inahan. Lord, ang ilahang paghago kanamo, ang ilahang pagatiman kanamo, ang ilahang alima kanamo. Ginoo, grasya usab gikan kanimo. Ang gugma nga ilahang gipakita alang kanamo. Salamat o Ginoo. Busa Lord, gusto na mo itugyan sila diha kanimo. Ilabi na silang ginabuhat matag adlaw. O God, panalangini sila nga unta matagaan og kahupayan ang mga pagbati nila, ang ilang mga kahago, ang ilang pag-alima. And Lord, pangayon na mo Ginoo nga tagaan pa nimo sila dugang grasya, dugang pagpanabot hilabi na Lord sa mga kaanakan nga badlungon, mga kaanakan na naghatag usahay og kasakit sa ilang inahan. O Ginoo, tagay sila alibyo o Dios nga makakita sila og kagawasan niini. O unta Lord, magsalig lamang sila kanimo kanunay. Salamat sa mga inahan niining kalibutana nga imong gigamit. Lord, kung walay inahan, walay suga diha sa panimalay, o walay giya nga mahatag hilabi na sa mga kaanakan. Busa Lord, ginatugyan na mo sila diha kanimo ug ikaw unta mo maga pailog kanila, magahatag kanila og grasya og bisan Lord katagbawan sa ilahang kinabuhi. Og labaw sa tanan, o Dios, pangayon na mo ang lihok sa balaang espiritu nga magauban kanila. Ug kung ang uban kanila o dili pa man magtotoo, Ginoo, tagay sila grasya nga makakita, makakaplag. Lord, mabatunan nila ang maayong balita. Ug unta sila mahimong katawhan nimo o Dios. Daghang salamat o God. Ingon man Lord, amo pong ginaisa kanimo ang eleksyon, national election nga ipahigayon ugma. O Dios, pangayon na mo imong grasya nga ikaw magapadayon og panglihok sama sa imong ginabuhat sa mga nangagi o God. Ug pangayon na mo na doon na untay kalinaw nga mahitabo, hapsayon ta ang mahimong dagan. Ingon man Lord, wala untay mga conflict nga mahitabo katong mga tao nga moadto, unta dili makakos og kagubot, kundi Lord mapakita ang kalinaw niini nga bahin, ang kahapsay niini nga bahin. Unta walay mga pagpanghasik sa mga daotang mga elemento. Unta o Ginoo walay mga panghitabo nga dili maayo. Ug pangayon na mo God na ikaw magagiya sa mga otoridad, kamoy magbantay sa eleksyon ugma. Salamat o Ginoo nga gitagaan mi nimo og kagawasan, liberty nga makapamili kami sa amoang kandidato nga gusto iboto. Apan Lord, ang among mga kasing-kasing among ginaisa kanimo bantay kini nga dili unta kami mahagbong sa ginatawag nga idolatry nga gusto gid namo ang among kandidato mo'y modaog. Kun dili unta o Ginoo, ang imuhon ta ang kabubuton mao'y matuman niining tanan. Lord, kato mga mubotar ugma, tagay sila mayong panguna-una, ug giyahi sila silang mga angay nga pagabutohon. Salamat ug among ginaisa kanimo ang eleksyon ugma. Ginoo, ikaw unta mo'y magpahimutang niining tanan ug pangayon na mo nga ikaw Ginoo nga mo'y bantay sa tanang mga kasing-kasing kinabuhi ug mga kalag nga mubutar ugma. Ug pangayon na mo Ginoo, kanamo na mga magtotoo nga matagaan unta kami higayon nga makapaambit sa maayong balita. Ingon man Lord nga mamatikdan unta sa mga tawo nga nakapalibot kanamo ang kalahian o Ginoo, batok magtotoo o dili magtotoo, bisan man lang sa adlaw nga tingboto. Salamat o God. O karong hapon na Lord, among itugyang kanimo ang amo ang pagtulunan. Pangayon na mo imong grasya sa makausa, lamdagi kamo yung Ginoo, pinaagi sa liyok sa imong balang espiritu, o giyahay kami o God, sa mong pagtuon niini, maghatag unta kinig pagpanabot, nga makaila ka namo sa lawom nga pamaagi, ug ingon man o Ginoo, nga mulahutay kami niini, o kinabuhio namo ang matag pulong ay mong ipaambit ka namo karong hapuna. Panalangin niya ako o Dios, ug panalangin niya usab ang mga tawo nga maminaw karong hapuna. Kining tanan ang mugiampo pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. May hapon kanyang tanan. Magapadayon kita sa tuong pagtulunan diha sa Ebanghelyo ni Juan ug naa kita karon sa Juan kapitulo 16 bersikulo 5 ngadto sa 15.
So John chapter 16, verse 5, actually verse 4b, kaduha nga bahin sa versikulo 4, ngadto sa 16. Ug basahon ako mo kining giingon sa maayong balita Biblia, doon ako may Biblia, palukog abli ug mo kining giingon. Wala ko kamo sultihi niining mga butanga sa sinugdan, kay ako uban pa man kaninyo. Ug karon nga moadto na ako sa nagpadala kanako, wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kun asa ako paingon. Apan karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili muanhi kaninyo ang magtatabang. Kay kun dili muanhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Unya inigabot niya iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan may tungod sa ilang sala ug sa pagkamatarong ug sa silot. Pailhon sila sa ilang sala kay wala man sila mutuo kanako. Ug pailhon sila unsay matarong kay muadto man ako sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sila sa silot kaya nagmando niining kalibutan na gisilutan naman. Daghan pa unta kayo ako gisulti kaninyo apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon niya ako, kay ang aniya kanako, iya mang dawaton, ug isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, ako Busa mingon ako nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya, ug isugilon niya kini kaninyo. Ang title sa tuong mensahe mo, ang buhat sa balaang espiritu. Ang buhat sa balaang espiritu. Now, ang paghisgot sa balaang espiritu o ginatawag magtatabang, dili na to first time nga ma-encounter karong hapuna. In fact, may pila ka chapter sa atong balikan, sa chapter 14, naghisgot na daan ang Ginoong Hesus niini. Sa dihang ang mga tinunan, doon na sila'y kagulanan o doon na sila'y pagkabalaka nga mubiya na ang Ginoong Hesus ang ilahang agalon. O ang Ginoo naghatag kanila og saad or promise. Og lakip niini miingon siya kung inyong mabalikan ang giisgutan sa John chapter 14, miingon na siya, "If you love me, you will keep my commandments. And I will ask the Father, and he will give you another helper to be with you forever." So ginaisgutan niya dinhi nga ipadala niya ang laing magtatabang. Subot pasabot, kaning giskutan dinhi sa ato ang pagtulunan karon, continuation na nag-sidebit ang Ginoong Hesus sa dihang nagastorya siya ngadto sa iyang mga tinunan niini nga bahin. O karon para masabtan nato, tanaw na to asa man ni nagikaning maong storya. Kung inyong mahinumduman ang atong pagtulunan, ang Ebanghelyo ni Juan, pwede na to bahinon sa ikatulo. So tulo ka bahin. Unang bahin niini mao ang Ginoong Hesus, nagministeryo ngadto sa kadaghanan o ginatawag na tog public ministry. Ug nagsugod ka na sa chapter 1 hangtod sa chapter 12. Ug pagkatapos niini, nagministeryo na po ng Ginoong Hesus pero didto sa iyahang mga tinunan, katong iyahang closed circle na group. Muna itong makita sa chapter 13 hangtod sa 17. Ug ang tinuod gani na nato sa chapter 16 niini nga bahin. Ug mo na ni atong pagtulunan. Mo ni ang ginatawag sa mga scholar nga upper room discourse kay naa sila ngadto sa lugar nga sa taas sa panimalay. Dunay kwarto ngadto. Og ang katapusang bahin niini mao ang chapter 18 to 21 dinhi naisgutan ang iyahang pagkadakop, ang iyahang pagkalansang sa cross, ang iyang kamatayon, ang iyahang pagkabanhaw ug ang iyahang pag-ascend, pagbalik niya ngadto sa iyahang gingharian. Now dinhi makita nato nga ang Ginoong Hesus di ay wala lamang siya nagaministeryo sa kadaghanan. Kundi napud siya iyang ginatawag nga close circle group. Katong mga suod niya ug mo niya tong mamatikdan nga na di siya 12 ka mga tinunan. Although niini nga bahin 11 na lang sila kay tungod si Judas nga mo'y budhi kaniya wala na niini nga bahin. Mo ni iyang pagministeryo sa iyang mga
tinunan. Mao bitaw ang ginawhag ko kamo, ayaw mo pagunahuna nga ang Ginoong Hesus wala siya concern sa matag usa ka nato. Ang concern lang si Ginoo ang kadaghanan lang, no, dili na tinuod. Kaya ang tinuod, ang Ginoong Hesus na ari si concern even individually. Makita nato niini nga bahin. O kung ato ning hunaw-naon, paon sa ta nakasulti nga na siya concern sa matag usa ka nato. Ginabantayan ba kita niya, ginatanaw ba gid niya sa atong mga panginahanglan, nasayod ba gid siya unsay nasa atong hunahuna ug sa atong mga kasing-kasing, nasayod ba siya sa atong mga kalisdanan? Yes. Nasayod siya niini tanan. Kung inyong mamatikdan ang Ginoong Hesus, personally, siya mo'y nagpili sa iyahang mga tinunan. Gitawag niya ang iyang mga tinunan, pinaagi sa ilahang mga pangalan. Kung inyong mamatikdan na siya mga private conversation, sama nila Pedro, nila Juan, nila Santiago, Tomas, si Felipe, bisan gani si Nathaniel. Mao ni iyang mga tinunan. Ug dinhi nato makita nga naagiday siya personal nga relasyon sa iyang mga tinunan. Bisan unsa pa man kadaghan ang magtotoo sa tibuok kalibutan karon, doon na siya personal nga relasyon alang sa matag usa kanatong tanan. Dinhi nagsugod ang tanan. Sa dihang natapos na siya sa iyahang ginatawag nga public ministry, tinguha niya nga makahatag siyang ministeryo ngadto sa iyang mga tinunan. Ug kaning lugar nga ang gipili mao ang ginatawag nga upper room. Isipon lang ninyo sa taas, dunay kwarto sa taas. Muna iyahang gipili. Dini sila na nihapon ug dini gihatag sa Ginoo ang tanan niyang legacy gibili niya ngadto sa iyahang mga tinunan. Mao ni ang katapusang bahin sa iyahang kinabuhi bago man siya gilansang sa krus. So kung inyong ma-imagine kung sa to ang tradisyon nga makita, Biyernes di ay gipanganak gilansang ang Ginoong Hesus. So kadlawon kini sa Biyernes na hitabo, nagsugod og Huwebes sa gabi, hantod sa kadlawon sa diyang gidakop na ang Ginoong Hesus niini. Kumbaga gitunol ni Judas ang Ginoong Hesus para ilansang sa krus. Pero ang inyong mamatikdan sa sinugdanan sa ilahang storya dinhi sa upper room, natay mabasahan nga makita nato sa chapter 13 verse 1. Ug mo ning gisulti. Bisperas kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya niining kalibutana ug pag-adto sa amahan. Unsa iyang gisulti? Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Although ang pagkastorya dinhi sa Binisaya gihigugma niya sila hangtod sa katapusan, pero kung tan-awon nato sa English, ang pagka-translate gid niini sa original ginasulti, He loved them to the full extent. Kung unsa may pwede mahatag sa Ginoo to the fullest extent, iyan ang gihatag sa mga tinunan. In fact, ang fullest extent sa iyang gugma nakita ngadto sa cross. So gihigugma, gipakita sa Ginoong Hesus ang iyang gugma ngadto sa iyang mga tinunan. Naghatag siya mga saad o siya pud giingnan niya nga higugmaon po ninyo ang matag usa ha. Muna yung sa chapter 13. O giingnan po niya ang mga tinunan nga tuo mo sa kuha. Yes, mubiya ko sa inyo ha, pero tuo mo sa kuha, tuo pud mo sa Dios, Amahan. Ug mubiya ako nining kalibutan na kay mag-andam akong lugar alang kaninyo. Og kaning lugar nga akong andamon alang kaninyo, magkuyog-kuyog kita niini nga bahin. Dili lamang kana, naghatag pud siya og warning ngadto sa mga tinunan. Nga inigbiya niya na apoy ginatawag nga persecution nga mahitabo. Pero ang persecution dili tungod kay mibiya siya, kundi ang Ginoong Hesus gi-persecute ng daan samtang napa siya niining kalibutana. So kung siya i-persecute, then kamo nga akong mga tinunan, mingon ang Ginoong Hesus, inyo po ning ma-eksperyensyahan. O lakip ni Ana, para mapakita niya ang gugma, kay ngiyang saad, na dili siya mubiya kanila. Pero mo ni ang nakaingon. Sa una-una sa mga tinunan, paunsa man ang Ginoong Hesus dili mubiya sa mua, nga miingon gani siya nga mubiya siya. So mo ni ang nakanindot niini,
Kay tungod iyang giingnan iyang mga tinunan, dili ko kamo ibilin nga daw mga ilong tuwapos. Sa English, ginaingon, I will not leave you as orphans. Di ba kasabuta ka ng mga orphan, gibiyaan sa ginikanan, either namatay na ang ginikanan, o naginusara na lang sila din sa kalibutan. Pero ang mga tinunan, dili sila ibilin ng mga orphan. Kaya naisaad ang Ginoong Hesus alang kanila. Ningon ang Ginoong Hesus, I will not leave you as orphans. In fact, mingon siya sa verse 18, I will come to you. I will give you another helper. Laing magtatabang. Kaning laing magtatabang, exact ang unsay ginabuhat sa Ginoong Hesus, mo gyapoy buhato ni ining laing magtatabang. In this case, ang Ginoong Hesus nagasulti siya sa kagalingon, ako pod helper man ko ninyo. In a sense, ginatabangan ta mo nga makailan yung Ginoo, makailan ninyo ang Dios. Matabangan mo nga makahinulsul mo sa inyong pagpakasala, kay mo kanina nakababag sa inyong relasyon nga na sa Dios Amahan. O ginatabangan ta mo nga masayran ninyo ang kamatuoran. Yes, mubiya nako, ingon ang Ginoong Hesus. Por kining laing magtatabang, mo'y mo padayon ni ining maong buluhaton. Siya'y magpalungtad ni ini. Siya'y magpakuyanap ni ining tanan. And mo ni ang saad. Mo nang, adto ko, ngadto sa akong amahan, and yet magpabilin ko sa inyo ha. Siguro lang, sa yun lang tanawon sa to karon. Kaya tungod, nakita na to ang kinatibuk-an ni ining bahin. Humana, nahitabo na. Gisulat na lang ni Apostol Juan nga, inani ang nahitabo kaniadto. Apan sa panahon sa mga tinunan, dunay pagkalibog alang kanila. Alang kanila, lisuda sabto ni ining bahin, oy. Mo bitawng sa tuang pagbaybay ni ining maong pagtulunan, makita nato ang ideya nga gipakita ni Apostol Juan ni ining bahin. So karong hapon tungod kay nagaiskot man ang Ginoong Hesus mahitungod sa pagbili niya sa iyang Espiritu Santo, mao po na ato ang tanawon, mao na atong tun-an. Unsa day ang lihok, unsa day ang buhat, unsa day ang kumbaga trabaho ni ining ginatawag nga counselor, kaning helper o laing magtatabang. Kaning ginatawag nga paraclete. Kaning mupadayon sa lihok sa atong Ginoong Hesus. So karong hapon gusto nako tanawon na itulo ka bahin. Nga pwede na itong makita gikan verse 4b hangtod verse 15. Ang unang nga bahin mao ang mahinungdanong pagbiya ni Kristo. Muna itong makita sa verse 4b hangtod verse 7. Ang mahinungdanong pagbiya ni Kristo. Kung magunaon na mo, mahinungdanon ba itong pagbiya ni Kristo? Tinuod, mahinungdanon to siya. Gunyaw niya, mahibala na to, nganong mahinungdanon ang iyang pagbiya. Ikaduha, makita na to ang mabutyagong lihok sa Espiritu. Baga, obvious nga pagpanglihok sa balaang Espiritu. Mga ito makita sa verse 8 to 11. O kung katapusan niini, mao ang giya ngadto sa kamatuoran. Ang giya sa Espiritu ngadto sa kamatuoran nga makita nato sa verse 12 hangtod sa 15. Tungod kay ang ginaiskutan ni ining maong bahin, mao man ang lihok sa balaang espiritu, ang buhat sa balaang espiritu, ang tanan untang magtutuo. Untang masayran nila, ma-acknowledge nila ang kumbaga balaang espiritu o ang iyahang lihok nini. Kay kaning naisulat sa chapter 16, verses 4b hangtod sa verse 15, dili man ni tsamba nga naisulat dinhi. Gituyo ni Apostol Juan nga masulat aron masayra nato unsa day ang iyang lihok. Kinsa dining balaang espiritu nga kauban nato karon. Kung ikaw tinuod nga magtotoo, nagpuyo siya nganha sa imuha. Ug mo ni atong tanawon karong hapuna. Ang tanang magtotoo kinahanglan ma-acknowledge niya, masayran niya ang pagkatao sa balang espiritu o ang iyahang lihok. Tanaw na itong unang bahin. Ingon man nga mahinungdanon ang pagbiya ni Kristo. So kung magunaw na ta, paunsa man ni nahimong mahinungdanon ang pagbiya ni Kristo. Daan pa siya nagsulti nga, dunay persecution nga mahitabo
sa mga tinunan. Nya, musulti pabatag mahinungdanon ang iyang pagbiya. Sa verse 4b, miingon siya, wala ko kamusultihi ni ining mga butanga sa sinugdan. Unsay ginaiskutan sa Ginoong Hesus? Kung mubalik ta, makita nato gikan sa chapter 15 nga ang Ginoong Hesus nagisgot nga, if the world hates you, naaday pagka silag ni ining nga bahin, naaday hatred na mahitabo ni ining nga bahin. Eventually kanang hatred mahimo ng persecution, pagsilot ngadto sa mga tinuod na mga magtotoo. Pero ang Ginoong Hesus misulti siya, wala ko kamusultihin ni ining mga butanga sa sinugdan. Katong panahon nga nagkuyog-kuyog pa sila nga nagministeryo ang Ginoong Hesus sulod sa 3 ka tuig. Wala pa siya nagiskot ni ining nga bahin. Karon sa lang siya nagiskot. Katong panahon nga naa na sila sa upper room. Mao na tong panahon nga nagiskot ang Ginoong Hesus nga mohobi aning inyohang agihan. Tungod ka nako, ako nga gi-persecute, kamo usab mo ni ang inyohang agihan. Unsay hinungdan nganon isulti siya niini? Kimingon siya, kay ako, uban pa man kaninyo. Dili kinahanglan sultian ang mga tinunan nga dunay persecution nga mahitabo ni ini nga bahin. Nga naman, kay ang persecution nakatutok man tanan sa Ginoong Hesus. Ang kalaban sa mga katawhan tong una nga gi-ministeryohan sa Ginoong Hesus, katong mga taas nung pari, mga pariseyo, mao ang Ginoong Hesus. So di niya kinahanglan ingnon ang iyang mga tinunan nga naamoy madawat nga inani nigabot sa panahon nga mubiya nako. Ang Ginoong Hesus mo'y nagdawat niya atong tanan. Ang Ginoong Hesus mo'y nahimong gi-persecute niya na nga bahin. Ug ang persecution sa tanang mga magtotoo usa ka butang nga dayag. Dili ni siya ingon nga murag tago man nga gi-persecute. Dili, ang persecution is dayag. Klaro, obvious nga makita sa kadaghanan nga gi-persecute gyud ang magtotoo. Siguro kung makaunaw na mo karon, kung nagkaisip mo nga tinuod kay ako nga magtotoo. Well, mga higala, kung ikaw tinuod nga magtotoo, mudawat ka og persecution, muagi gyud ka og persecution. Ug mo ni ang gihatag sa Ginoong Hesus, mahitabo gina siya alang kanato. Pero wala matapos ang storya diha. Mingon ang Ginoong Hesus, tungod kay uban man ako kaninyo, mo nang dili ta mo kinahanglan sultian niya ang bahin. Pero pagabot sa verse 5, mingon siya, ug karon nga muadto na ako sa nagpadala kanako, wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. Usahay makaunahon na tani ini nga bahin, wala bagid nangutana sa Ginoong Hesus? Okay, nagsulti na ang Ginoong Hesus nga mubiya ko. Dili mo makauban ka nako. Si Pedro nangutana man niya itong nga bahin. Si Tomas nangutana man pud niya nga bahin. Dili ba dito pangutana? Anong miingon man ang Ginoong Hesus dinhi nga wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. Well, actually, posibleng nangutana sila. Posibleng nangutana si Tomas, nangutana usab si Pedro. Ang problema lang, ang ilang pagpangutana, dili mao sa gusto nga madunggan sa Ginoong Hesus. Actually, di wala sila nahimong tinuod. Ang ilang ipangutana, asa day kamo adto nganon di may kakuyog kanimo. Well, in fact, ang gusto nilang pangutanon, ingon na ni, nganong biyaan man mi nimo. Kasi madumduman ako akong anak na pagka nang nakasabot nami nga manglakaw ta ni ininak, mo na itong buhaton, mo na itong himuon, kanang adlaw, etc. Nya pagabot niya ng adlaw na itawag sa kuwa, ug moingon nga kinahanglan kumulakaw, kinahanglan kumuadto. So makancel ang amuang panagkuyog. Ang iyang pangutana dili man nga anong biyaan man kunimo. Ang iyang pangutana asa di ka moadto? Unsa day imong buhaton? Well, ang tinuod nga gusto niyang mahitabo, nganong di man ta madayon, nganong dili man ta magkuyog. I think inana pod ang pagbati sa iyang mga tinunan niya nga bahin. The fact nga mubiya na ang Ginoong Hesus mo nang miingon siya nga wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. Kung ginapakita niya nga Lord, ayaw ta amigbiya Nga naman. I think
ang usa ka problema niya na is ang ilang attachment sa Ginoong Hesus nga pwede na tumakita. Focus kay sila nga mawala na ang Ginoong Hesus. Gawas pa niya na napa sila pagpanabot nga ang ilang agalon, ang ilang master, ang manluluwas, ang Messiah, anong mubiya man siya nga conquering king man siya dapat. Siya man tong mag-antos para kanamo. Siya man tong dying servant. Siya man tong mahimong resurrected Lord. Pero wala nila masabti niya na nga bahin. Ang ilaha lang, anong mubiya man siya nga, dili man nana mong pagkaila kaniya. Madaugong hari, pero mubiya, asa man siya moadto. So dili sila gusto na mubiya unta ang Ginoong Jesus. In fact, sa verse 6, miingon gani, apan karon nga gisultihan ko na kamo, mahitungod sa persecution, mahitungod sa iyang pagbiya, sige, sulti sa Ginoong Jesus, nasubo kamo. They were sad. Kisa may dili masubo kung biyaan ka. Masubo gid sila. Pero ang focus sa iyang mga tinunan, mao kung unsay ilahang gibati, unsay ilahang kawadan, unsay kumbaga ang pagkaputol sa ilahang koneksyon, mo na ilang giisip. Pero mingon ang Ginoong Jesus pag-abot sa verse 7, apan ang tinuod, mao nga makaayo kaninyo, nga biyaan ko kamo. Mas makaayo di ay, nga biyaan sila sa Ginoong Jesus. Nga naman, kay kung dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mo biya ako, ipadala ko siya kaninyo. Dunay advantage kung ang Ginoong Jesus mo biya ni ining kalibutana. Ang balang espiritu, dili na siya usa ka, mura bitog Star Wars nga, may the force be with you. Dili ingunana ang balang espiritu. Ang balang espiritu, dili usa ka gahom lamang na mura bitog ipasa dito sa imuhaw niya. Munang makabuhat kag mga butang sama sa ginabuhat sa Ginoong Jesus, dili. Ang balaang espiritu, usa ka persona. Dunay personalidad. Mahigugma, mubati. Mobitong gitawag siya ikatulong nga miyembro sa Trinity. Mauna ang atoang balaang espiritu. Kung anong mingon ang Ginoong Jesus nga, mas makaayo kaninyo kung mubiya ko, kay tungod ang Ginoong Jesus, tungod sa iyahang pagpakatao nining kalibutana, kung asa siya moadto, kung nasa sa Jerusalem, dili siya kaadto sa Galilea. Naaragit siya ngadto sa Jerusalem. Kung inyong mamatikdan sa panahon, sa John chapter 10, John chapter 11, mo niyang panahon nga si Lazarus nagkasakit, kunya hapit na mamatay. Unsay gibuhat sa iyahang igsuon nga si Marta ug si Maria. Nagpadala sila tao aron adtuon ang Ginoong Jesus. Di ba ginapakita nga dili giday makaadto ang dili ingon nga dili kaya sa Ginoong Jesus nga moadto kung asa man siya gusto moadto. Pero ni adtong bahina sa iyahang pagpakatao, nakalimita ang iyahang physical presence niini nga bahin. Mobitaw miingon si Marta pag-abot sa Ginoong Jesus ug nalubong na si Lazarus upat na kaadlaw ngadto sa lubnganan. Unsay giingon ni Marta? Lord, kung niabot lang unta kag sayo, kung naalang unta ka, dili unta mamatay akong igsuon. Pero wala man ka, mo nang namatay. Although, gibanhaw sa Ginoong Jesus ang patayng lawas ni Lazaro. Pero unsa may advantage kung mubiya ang Ginoong Jesus? Ang advantage, mao nga makauban nila ang Espiritu sa Ginoo, makauban nila ang Espiritu Santo, bisan asa man kang dapita. Imagine ninyo sa tibok kalibutan, ang epekto sa Ebanghelyo. Nagsugod lamang sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria, o karon ana-ana sa tibok kalibutan. Asa ang Ginoong Jesus? Anaa sa tanang mga magtotoo. Tungod kini sa balaang espiritu. Mao ni ang advantage. Mao ni ang pagkaayo nga nakuha nato gumikan sa pagbiya sa Ginoong Jesus.
tungod sa iyang pagbiya, nakauban nato siya. Bisan asa man ta, muadto. Anaa siya. Bisan gignalang ka sa Davao City, nakakasimong panimalay, ang imong igsuon nga magtuto naapod sa laing panimalay, ug dungan mo nagaampo, dungan mo naga-dahig kaniya, dungan mo naga-worship kaniya, anaa ang presensya sa Ginoo. Imagine niyo pila ka tinuod na mga churches na dinhi sa Davao City. Davao City pala tong isgutan. And yet, ang Ginoo anaa sa matag presensya ni ining maong mga iglesia. Inani nga advantage ang gihatag sa Ginoong Hesus ngadto sa tanang magtotoo. Mabitong mingon ko kaganiha, ang tanang mga magtotoo kinahanglan masayran nila, kinahanglan ma-acknowledge nila ang lihok sa balaang espiritu o ang pagka-person sa balaang espiritu. So muna ito ang nakita. Mingon siya, it is to your advantage that I go away. Makaayo alang kaninyo. Kay kung dili mo anhi ang laing magtatabang. Apan kung mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Mobitong, ang ato ang punto ni ini nagasulti, mahinungdanon ang pagbiya sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kanila. Again, kung tanaw na to ang mga tinunan, di nila masabtan. Tungod kita, nakita na nato ang mga panghitabo, nabasahan na nato, nasayran na nato, mo nang makaingon ta nga, wow, ninduta day no. Apan alang sa mga tinunan sa ilahang panahon, sa ilang gisultian sila sa Ginoong Hesus, di pa nila madawat, di pa nila masabtan. Buto na naon, pasalamat kita sa Ginoo nga kining butanga nasabtan gayud nato. Ikaduha, tungod kay moabot ang balaang espiritu, makita nato ang lihok sa espiritu ni ini nga bahin. So dili lamang nga mahimong advantage sa tuwa, makita pa nato ang lihok sa balaang espiritu nga kinahanglan natong masayran tanan. Unsa day ang lihok sa balaang espiritu? Kung basahon ako gingon sa verse 8, unya inigabot sa balaang espiritu, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala, og sa pagkamatarong, og sa silot. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako. Og pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa amahan, og dili na kamo makakita kanako. Og pailhon sila sa silot, kay ang nagmando nining kalibutana, gisilutan naman. Sa English, ang pulong nga gigamit mao ning kaning pailhon, convict. So gibinisaya lamang pailhon, pasayron. Kumbaga mo come to sense unsay buhaton sa balaang espiritu inigabot niya. Kinsa iyahang ikonbiktar niini nga bahin? Ang mga tao sa kalibutan, ang world system. Pasabot ang pagpakasala. Ingon siya, tulo ka butang nga konbiktahon sa balaang espiritu ang kalibutan. Una, sala. Ikaduha, pagkamatarong. Ikatulo, paghukom or judgment. So kaning tulo ka butang, ikonbiktaron niya ang kalibutan niini. Tanaw na to. Una, sa sala. Kung tanaw na to ang sala, ang basic understanding nganong konbiktaron man sa balaang espiritu ang kalibutan mahitungod sa sala, kailangan masabtan nato unsa ni sala. Basic understanding of sin, kung tagaan nato definition, mo nang ginatawag nga na-miss nato ang mark. Mo na ang target, pero ang tao wala makaigo sa target. Milihis. Wala makatunong. So, kung ang goal sa Ginoo, ang standard sa Ginoo, mao ni ang tao wala makaabot sa standard sa Ginoo. But pasabot, ang kabubuton sa Ginoo wala mabuhat sa tao. Ug tungod kay wala niya mabuhat, ang tawag niya na sala. Ug tungod niya ng sala, gusto ipasayod sa Ginoo, pinaagi sa balaang espiritu nga ikaw nakasala, batok sa usa ka Dios nga balaanon.
ug tungod kay nakasala ka, wala nimo na hit ang target, na miss nimo ang mark, ug wala ka nagsubay sa iyang kabubuton, dunay konsekwensya. In fact, gisulti sa Romans chapter 6 verse 23, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. But pasabot niini kalaglagan. But pasabot niini pagtambog ngadto sa impyerno. And gusto ipahibalo sa Ginoo, pinagi sa balaang espiritu, nga kung wala ka sa Ginoong Hesus, kalaglagan ang imuhang kapaingnan. And moni ang lihok sa balaang espiritu niini. Ang pamaagi lang para makagawas ka niya ng kalaglagan, mao ang Ginoong Hesus, sama sa iyang gingon sa Juan 14:6. Ako mao ang dalan, ako mao ang kamatuoran, ako mao ang kinabuhi. He is the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except through Him. And mo ang gisulti sa Ginoong Hesus, ngadto kanila. Pero atong Siron, niingon siya, pailhon niya ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala, ug sa pagkamatarong, ug sa silot. Sa verse 9, niingon siya, pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako. Mo ni ang problema. Ang problem is, wala sila mutuo sa Ginoong Jesus. Tungod kay ang mga katawhan wala mituo sa Ginoong Jesus. Usa kini katimailhan nga ikaw nakasala. O kinahanglan makonbiktar ka niini nga bahin. Kinahanglan masayod ka niini nga bahin. Kinahanglan makita nimo nga makasasala day ko. Gipadayag sa Ginoo ang tanang buhat niya, ang iyang pulong sa dihang naa pa siya niining kalibutan, o gipadayon kini sa iyang mga tinunan, sa mga apostoles. Ginatawag na itong mga propeta kaniadto, mga apostoles, mga ebanghilista. Ilahaning gipadayag tanan, may tungod sa Ginoong Jesus. So kung wala kami tuon niini, ginapakita lang nimo, o ginapakita lang niini nga ikaw makasasala. Bisan ganig mayong kag magtotoo ka, makasasala ka usab. Ang diferensya lang, natagaan ka grasya sa Ginoo. Tungod sa pagkonbikta nga sa sala, ikaw miduol sa Ginoo, nanginahanglan ka Ginoo, nanginahanglan kag manluluwas. Kaya tungod nasayod ka nga imong sala, dunay konsekwensya. Ug nasayod ka kining konsekwensya, pagtambog nga sa impyerno, kalaglagan. So imong gina-acknowledge, imong kagalingon nga, Lord, kinahanglan akong manluluwas. Unsa akong pwede buhaton para makalingkawas ko niining maong pagsilot alang kanako. Kung wala kami to sa Ginoong Hesus, but pasabot niini, wala nimo gituman ang iyang kabubuton, wala nimo gituuhan ang iyang ebanghelyo, wala kami tuo sa Dios. Kamoy naghatag niining maong warning. Miingon siya diya sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 8 to 9. In flaming fire, inflicting vengeance on those who do not know God, those who do not obey the gospel of our Lord Jesus Christ. Anaa ang kalaglagan. Moni ang trabahoon sa balang espiritu. So kung ikaw nga nakonbikta niya ng pagpakasala, ikaw nga nakakita nga gipasabot mo ko sa Ginoo nga makasasala day ko, kinahanglan ko mo talikod niini ug mubiya niini, makabaton kag kaluwasan. Kung pasabot, gituuhan nimo ang Ginoong Hesus niini nga bahin. Apan kung imuhang gi-reject, imuhang gitalikdan, wala nimo gidawat, wala nimo gisayod, ang imong tanaw sa imong kaugalingon, maayo man ko, matarong man ko, di na ako kinahanglan na. Ang konsekwensya, alang kanimo, mao ang kalaglagan. Ikaduha, mingon dinhi nga dili lamang
pailhon ang mga tao mahitungod sa sala, kundili bahin usab sa pagkamatarong, righteousness. Kasigarang mga tao, musulti nga, adili man ko makasasala, matarong man ko na tao. Sa tinuod lang gani, mas daghan pa kong matarong nga nabuhat kaysa sa sala. Dagag musulti niya na. In fact, mo ganila ilang prinsipyo para maluwas sila. Basta kay wala ko'y gitamakan, basta kay wala ko'y gidaog-daog, basta kay nagtabang ko sa mga kabus, matarong man na. Ug tungod ni ana, maluwas ko. Not so. Kung mo man na imong ginaisip, dili ka na tinuod, dili ka na makaluwas kaninyo. Mo bitong mingon ang Ginoong Hesus, ang trabaho sa balang espiritu, kunbiktahon ang tao nga nagahuna-huna nga ilang pagkamatarong, makaluwas alang kanila. Pila kahigayon, gibadlong sa Ginoong Hesus ang mga Pariseyo tungod sa ilahang pagkamatarong. In fact, ang Biblia gani nagasulti nga ang atong pagkamatarong dili makaluwas ka nato. Kumuadto ka sa Efeso 2, versikulo 8 ngadto sa 9, ang tao na luwas dili tungod sa iyang buhat, kundi dili tungod sa grasya sa Dios. Kung imong pangutanon si Propeta Isias niini nga bahin, ang atoang mga matarong buhat daw sama lamang sa mahugaw nga trapo. It's like a filthy rag. So di nato ni pwede mapanghinambog. O kumbiktahon kita sa balang espiritu niini. Kung nagtuo ka nga maing tao ka, praise God. Nindot na, kinahanglan natong mga maing tao niining kalibutan na. Apan dili nato na magamit nga basihan alang sa atong kaluwasan. Ang Ginoong Hesus lamang ang makaluwas ka nato ug dili ang atong mga maayong buhat. Mo bitong giklaro niya sulti balik ta kagani si John 14:6. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, ug walay makaadto samahan kun dili pinaagi kanako. Kung imong ginaisip pinaagi sa kung maayong buhat, wala na. Nakasala na ta batok sa Ginoo. Kung atong ginaisip nga wala tay gibuhat nga sala, wala na. Nakasala na ta batok sa Ginoo. Unsay konsekwensya niini? Kalaglagan. Mo nang gikinahanglan gyapon nato ang Ginoong Hesus niini nga bahin. Ang nakanindot niini naa ang pagpaila sa balaang espiritu. Kumbiktahon ka kung nagunauna ka nga maayong tao na jud ko, maluwas na jud ko. Salamat sa balaang espiritu. Nakunbiktahon ka niya nga bahin, aron mo sabi yung pangunauna, di ni mao di ay ang pamaagi sa kaluwasan. Ang pagsalig di ay, ang paghinulsol sa pagpakasala o pagsalig ka niya, mao di ang pamaagi sa kaluwasan. Salamat sa Ginoo niini nga bahin nga naa ang balaang espiritu. Kaysa tinuod lang kung wala ang balaang espiritu, wala ang iyang lihok, wala ang iyang trabaho sa atong kinabuhi. Ang dako na tong tendency, magsigil ang tagbuhat ug maayo, thinking nga maluwas ta pinagi sa pagbuhat niini. Wala pa'y klaro, basig gamiton pa nato ni og panghinambog at tubangan sa ubang mga tao. Dunay duha ka tawo nga nagampo dito sa templo. Ug katong isa, maing tao. Ampoy siya sa Ginoo, miingon siya, Lord, salamat nga dili ko sama ni ining usa ka kawatan, usa ka tax collector dinhi. Ako nagahatag ko sa ako ang ikapulo, nagatabang ko sa mga kabus, daghang ko ginabuhat na maayo. Salamat o Ginoo nga maayo kong tao. Apan ang usa nagampo, miingon siya, iyang ginadukdok ngiyang kasing-kasing, di gani siya kahangad sa Ginoo, sa iyang kaulaw, sa iyang pagpakasala. Miyampo siya, Ginoo, pasaylo ako nga makasasala. Ug matod pa sa pulong sa Dios, kinsa daw ang gidawat sa Ginoo. Katong tao nga midukdok sa iyang kasing-kasing ug mihangyo sa Ginoo nga pasayloon siya tungod sa iyang pagpakasala. So konbiktahon kita sa Ginoo kung nagunaw na kita nga matarong. Ang kalibutan mo na ginatudlo ka nato. Kung magkinabuhi kitag matarong, nindot ka na.
Apan ginatudluan po ta sa kalibutan. Nga ang pagkamatarong mo'y pamaagi para sa kaluwasan. Salamat ta sa Ginoo nga naang pulong sa Dios nga mo'y nagatudlo kanato niini nga bahin. Na dili di ay ang pagkamatarong o atong mga buhat o pagbuhat og matarong mo'y makaluwas kanato, kundi mismo ang atong Ginoong Jesus. Ikatulo, ginatawag og judgment o paghukom. Niining kalibutan na ang mga tao, depende kung giyon sa sila pagpadako silang ginikanan, na sila kaugalingon nilang paghukom or judgment nga giset alang silang kaugalingon. Ang uban ni impluwensya gikan sa ilahang mga paryente, silang ginikanan, o di baka na mga judgment tungod kay mo na ni among nakasanayan, mo na ni gitudlo sa mua, kultura na namo ni, heritage na namo ni. Ang uban po, pinaagi sila ang mga relihiyon. Mga higala, mingon ang Ginoong Hesus na pinaagi sa lihok sa Espiritu Santo, iyang konbiktahon ang kalibutan, ang mga tao sa kalibutan, mahitungod ni ining maong judgment. Mo bitaw ang righteousness, usa sa resulta sa tuang judgment. Nga basta mo buhat na kog maayo, okay ko, maluwas jud ko. O dako ginang chance nga mahilangit ko. Kaya mo na ginatudlo sa mga katigulangan and everything in it. Gawas pa niya na naapoy mga judgment nga gikan sa kalibutan. Na kung mo tungan o musabay lang kaniini tungod kay ginabuhat na sa kadaghanan, okay ka, gamay lang ang dili nagabuhat. Niya na, ang Biblia nagaingon nga halapad ang dalan, paingon ngadto sa kalaglagan. Apan piot kayo ang dalan, paingon ngadto sa iyahang gingharian. But pasabot ang tendency sa kalibutan, ang judgment sa kalibutan, basta kay ginabuhat sa kadaghanan, okay. Walay problema, normal na siya, natural na siya. Not so pag-abot sa sukaranan sa Ginoo. Daghan tag pwede makita. Sama niya ng abortion. Tungod kay common sa tanan. Dawat sa tanan. Pipila lamang ang dili mo dawat niya ng abahin. Ang judgment sa kalibutan, okay na. Okay ang abortion. Hilabi na mo ingon ang mga babae nga, amo maning lawas. Amo ang pagbuot. Di mo magbuot kung sa among gusto buhaton. So kung gusto mo mag-abort, then wala mo'y pagbuot ni ini. That's the judgment of the world. Mahitungod abortion. And even LGBTQ. Tungod lang kay gipi na silang kasing-kasing feel nila, mura man jud ko babae, bisag lalaki ka. Or makigminyo, same sex. And mo ni ang judgment sa kalibutan. Okay, dagag nagasupport sa mo, din okay ni. Mingon ang Ginoong Hesus, ang balaang espiritu will judge, will convict the world of that kind of judgment. Sumo na atong bantayan. Usahay, kung nagahuna-huna tanga, tama magid siguro niya akong ginabuhat. Ginabuhat man ni sa kadaghanan. I think kinahanglan nato balikan ang naisulat sa Biblia. Unsa bay giingon sa Biblia? Niyan ang bahin. Sa John 8, verse 44, mingon ang Ginoong Hesus ngadto sa mga grupo sa mga Pariseo, mga anak kamo sa inyong amahan, nga mao ang yawa, ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gid siya mudapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya. Kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Dili kamo mutuo kanako kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Ingunani ang judgment. Kumbaga, unsa bay imuhang judgment ni ini nga bahin? Ay, okay lang na kay ginabuhat naman sa kadaghanan. Okay lang man ang mo patay kay anyway para mabawasan pod ang populasyon sa kalibutan. Okay lang man manika sa kwan sa eleksyon kay anyway tanan man nagabuhat, nagapanikas man.
Okay lang ang mandaot. Okay lang tanan. Okay, puro okay. Ang Ginoong Hesus nagasulti, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Tungod kay ginasunod nato ang mga tinguha sa yawa. Ug ang balang espiritu magakonbikta kanato niini nga bahin. Pasalamat ta sa Ginoo nga dunay ingon niini. Salamat ta sa Ginoo nga may biya siya. Karon ang balang espiritu magakonbikta kanato niya nga bahin. On a side note, isip usa kang magtotoo. Bago ka mubuhat og isa ka butang. Di ba isipon nato, tama ba niya akong buhaton o dili? Kay tungod magtotoo ka, daghang higayon nga dunay pagduwa-duwa sa imuha kung dayunon ba nimo o dili. Ang pasalamat ta sa Ginoo nga dunay pagkonbikta gikan sa balaang espiritu. Ug dadon kita niya ngadto sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran kung tinuod ka nga magtotoo, imuhang tumanon, you will obey kung unsa man ang iyahang gisulti. Ug dito na to masayran na tinuod giday ko nga magtotoo kay gituman ako ang kabubuton sa Ginoo. Pero kung masinugtanon lang ta sa unsay mga judgment nato sa atong kaugalingon, okay siguro ni buhaton. Gusto man gud nako ni. And then gibuhat nimo without consulting God. Bisag gitagaan na ka sa balaang espiritu og konbiksyon ni gikumbiktahan na kaniya nga dili ginamaw ang ginasulti sa pulong sa Ginoo. And yet mo diretso lang niya pagbuhat niya na sama sa gisulti sa Ginoong Hesus. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya. I pray nga dili unta tayo niya na. Akong pagampo na unta manggidudahon ta kung tama ba itong ginabuhat o dili. Ug konsultahon unta nato ang Espiritu Santo, ang balaang kasulatan. Mingon siya, matungod ni ini, pagahukman. In fact, gihukman na. In verse 11, ug pailhon sila sa silot, kaya ang nagmando nining kalibutan na, gisilutan naman. Ang nagmando mao si Satanas, gisilutan na sa Dios. Tungod kay gisilutan na siya, ang iyang gi-set up nining kalibutan nga pagmando niini nga mo'y ginasunod sa kadaghanan, gisilutan na. And therefore, pwede na ta masayod niini nga bahin nga kinsa magid akong sundon? Ang kabubuton sa Ginoo o ang judgment nga gitudlo sa kuha nga dapat inani mong buhaton kay tungod mo ani mong nasabtan, okay lang ning mga butangan ni bisag dili okay sa Ginoo because ginabuhat sa kadaghanan buhaton na lang pud nato, wala na. Konbiktahon ta sa balaang espiritu niini nga bahin. And mo ni ang gipamuhat sa tibuok kalibutan sa dihang mubasa ka sa Book of Acts, makita nimo ng mga butanga. So una nakita nato nga mahinungdanon daay ang pagbiya sa atong Ginoong Hesus kay moabot ang balaang espiritu. Ikaduha, ibutsyag pod ang lihok sa balaang espiritu ug masayra ni atong tanan. Karon si katulo, sa iyang pag-ari, dili lamang niya ibutyag ang mga butang nga ginabuhat nato dinhi sa kalibutan, ang pagpakasala, pagkamatarong o kaning mga paghukom nato, kundi giyahan usab ta ngadto sa kamatuoran. Ingon ang Ginoong Hesus sa verse 12, daghan pa unta kaayo ako gisulti kaninyo. Apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Sa English inani ang pagkaingon. So verse 12, I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. Anong dili man nila matugkad ni nga bahin? Siguro tungod kay ang ilang una-huna, naapa dito sa kagulanan nga biyaan sila sa ilang agalon. Siguro kay maputol ang ilang relasyon. O
ug nakafocus kay sila ngadto sa persecution nga ilahang dangatan pag-abot sa panahon. Nanghadlok sila, nangalisang sila, nawala sila sa focus. Mao bitawng aron madasig sila gipahibalo sa Ginoong Hesus unsa day ang trabaho sa balang espiritu inikabot niini. Sa samang pamaagi nga nagatrabaho ang Ginoong Hesus ngadto kanila samtang nagkuyog sila, mao pod ang buhaton sa balaang espiritu. But by this time wala lang nakalimita sa 12 ka mga tinunan, kundi alang sa tanang mga nagatuo kaniya. Mabatian nila ang Ginoong Hesus, ang iyang kabubuton ug ang iyang gugma niini nga bahin. Mingon siya, apan inigabot, verse 13, inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon niya ako, kaya nga niya kanako iya mang dawaton ug isulti kaninyo. Ang tanan nga iya samahan ako busa mingon ako nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya ug isugilon niya kini kaninyo. Sa laktod nga pagkastorya, tudluan kita sa balaang espiritu sa tanan natong angay nga pagabuhaton aron mahatagan og kapahimayaan ang iyahang pangalan. Ug ambot pasabot niini, ikaw tinuod nga magtotoo, ikaw mukuyog kaniya sa iyang gingharian. Ikaw luwas o giluwas ka sa Ginoong Hesus. Sadyang misulti siya nga tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran, tanang mga magtotoo sa Ginoong Hesus, masayod kamo nga naamo sa kamatuoran tungod kay sa pagtudlo sa balang espiritu, magkinabuhi kamo diha sa kamatuoran. Kung evaluate na to itong kagalingon, tinuod ba jud ko nga magtotoo? Ingon dinhi nigabot sa balang espiritu, tultulan daw kita sa tibuok kamatuoran. Sa panahon nga gisulat ni Juan ngadto sa panahon nga nakigstorya ang Ginoo sa ilahay nigabot sa balaang espiritu, tultulan daw ang iyang mga tinunan sa kamatuoran. And rightly so, kung basahon ninyo pag-abot sa Book of Acts, ang mga magtotoo nagkinabuhi diha sa kamatuoran. Madumduman ako si Tomas. Sadyang mingon siya, di ko mo to nga nabanhaw ang ato ang Ginoong Hesus. Gawas kong maghikapan ug magunitan ako ug masulod nako ang tudlo nga to sa buslot sa iyang mga kamot. Bisag na sayod na siya nga pwede gid to mahitabo. Sadyang nagpakita ang Ginoong Hesus sa iya ug nagunitan niya, automatic ang iyang hunahuna na usab. Og nagkinabuhi siya sa kamatuoran all through and through. Ingon man si Pablo nga nahimong persecutor sa iglesia, sadyang nakailan niya ang Ginoong Hesus ngadto sa Damasco. Mao pod ang gibuhat. Nagkinabuhi na siya sa kamatuoran. Iyang gitalikdan ang iyahang daang kinabuhi. Ang iyang pagtuo kaniya adto nga ang relihiyon lamang sa mga Hudyo, ang Judaism lamang ang pamaagi sa kaluwasan. Sadyang nasayod siya sa kamatuoran, lihok sa balang espiritu, nagkinabuhi na siya sa kamatuoran niini nga bahin. Bisan pa man og kapila siya na preso, bisan pa man kapila siya na shipwreck, bisan pa magnapaakan siya bitin, bisan pa magikulata siya, bisan pa magibilin siya nga daw mamatay na siya, nagkinabuhi gyapon siya sa kamatuoran. Dili lamang kana, gisulti pagani nga ang balaang espiritu daw dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. So ginapakita dinhi nga ang balaang espiritu dili magsulti o bisang unsang mga butang. Ang iyang isulti kung unsay nahisulat sa pulong sa Dios. Ug mo nay ipadumdum niya ngadto sa iyahang mga tinunan. Mo nay itudlo niya ngadto, mo nay madawat sa iyahang mga tinunan niya na nga bahin. Dili ni siya usa ka butang na ako nakadawat ko sa
balang Espiritu. Gistorya ko sa Ginoo kagabi. Modo niya ang gisulti sa kuha. Dapat modo niya itong buhaton. Wala na isulat sa pulong sa Dios. Usa ka na kadelikado nga butang. Kaya ang lihok sa balang Espiritu, maggiya ka nato. Pabalik nga rin sa pulong sa Dios. Dili lamang ka na. Sa verse 14, gingon, himayaon niya ako. Kay ang aniya kanako iya mang dawaton ug isulti kaninyo. Kung unsa ang gisugdan sa atong Ginoong Hesus, padayunon niya kini nga buhaton. Ug ang mahimong epekto niini mao nga himayaon nato ang Ginoong Hesus. Ang mahimong resulta kanunay sa paggiya sa balang Espiritu ngadto kanato mao ang pagtudlo ngadto sa Ginoong Hesus nga siya mao ang buhing anak sa Dios. Ug kaniya mabatunan ang kaluwasan. Dili sa ubang mga butang, dili sa laing mga tao, kundi kaniya lamang ug wala nay lain pa. Ug nga nakanindot niini kaning katapusang bahin sa verse 15, ang tanan nga iya sa amahan ako. Busa miingon ako nga dawaton sa Espiritu ang akong ihatag kaniya ug isugilon niya kini kaninyo. Gikan sa Dios Amahan ang Ginoong Hesus ug ang balaang Espiritu. Mao ni ang beauty sa lihok sa Dios, sa Trinity, sa tanang nagatuo kaniya. Dunay panaghiusa ang atong Dios sulod ning tulo ka persona. Dios Amahan, Dios Anak, ug ang Dios Espiritu Santo. Pareho ang ilang tinguha. Kumingon ang Ginoong Hesus, ang tanan nga iya sa amahan, ako a. But pasabot, kung unsa may isulti sa Ginoong Hesus, gikan po to sa amahan. Kung unsa may isulti sa Ginoong Hesus, nasayod siya nga mo ang kabubuton sa amahan. So kung unsa may hatag sa Ginoong Hesus, ngadto sa balaang Espiritu, aron isulti ka natong tanan, gikan to sa Dios Amahan, gikan to sa Ginoong Hesus. Therefore, dili ka masipyat ni ini nga bahin. Dili ka magkamali ni ini nga bahin. Nasayod ka nga naadyo ko sa kamatuoran. Mao man niya akong mabasahan sa Biblia. Mao na ginasulti sa balang Espiritu kanako. Wala ko nakadungog sa kastorya nga murag audible voice nga mistorya sa kuha nga walay hinungdan, wala din nato makita sa Biblia. Unya mo din atong ipakuyanap nga ako gistorya ko. Dili makita nato sa Biblia. Kung unsa man ang ginasulti sa Dios, unsa may gibuhat sa Ginoong Hesus, pangusgan sa balaang Espiritu nga mabuhat sa tanang mga magtotoo. Ug mao ni ang nakanindot ni ini nga bahin. Sa tinuod, ang tinguha sa ato ang Ginoong Hesus nga unta ang tanang tao maluwas. Mao pud na ang tinguha sa ato ang Dios. Ug mao pud na ang tinguha sa balaang Espiritu. Apan magapanglihok siya sa tanang mga magtotoo niini nga bahin. Magapanglihok siya niini nga bahin. Ug sayang pagpanglihok, usabon niya atong kinabuhi, tudluan kita sa kamatuoran, magkinabuhi kita nga sama ni Kristo. Ug ang epekto niini mao ang pagsangyaw nato sa maayong balita aron matuman ang iyang pagbuot. Mingon ang Ginoong Hesus nga to siya mga tinunan before siya ni ascend. Pabuton daw ang balaang Espiritu. You will have power when the Holy Spirit comes upon you. And you will be my witnesses. Mahimo mo ako mga saksi. In Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. Pero kato nga panghitabo, wala to nasugdan. Kawas kung ang balaang Espiritu nagapanglihok na sila ang mga kinabuhi. Nga nasayran na nila ang kamatuoran. Nga natudluan na sila ni ini mga butanga. Saka pa sila nakapanglihok ni ato nga bahin. Ingon man si Pablo. Crucial alang sa mga magtotoo. Nga masabtan
ang lihok sa balaang espiritu. So morning tulo ka butang ato ang gisgutan karong hapuna. Ang pagbiya ni Kristo mahinungdanon. Dili siya sa kabutang at yes tinuod ng alibog ng alisa nga mga magtotoo. Apan at a later part na sayran nila mo gid ning kabubuton. Mo bitawng nagsulat si Apostol Juan niini nga bahin. Aron ipahibalo kanato tanan karon nga nagabasa niini. Nga mahinungdanon ang pagbiya sa atong Ginoong Hesus. Ug dili lamang kana tungod kay moabot ang balang espiritu, ikabutyag ang iyang mga lihok niini. Masayra na itong tanan nga mao din ang lihok tayo sa Espiritu Santo sa tanang magtotoo, sa tanang katawhan sa kalibutan. Ipaila niya ang katawhan mahitungod sa sala, mahitungod sa pagkamatarong, mahitungod sa paghukom. So anything nga unaw-naon sa tao nining kalibutan na nga para kaniya, alang kaniya, sakto ni, nga wala magsubay sa iyang kabubuton, kana sala kana. Sumabutyag ang lihok sa Espiritu Santo. Kay siya mao ang Espiritu sa kamatuoran. O gawas pa niya na, giyahan kita niya sa pagkinabuhi sa kamatuoran. O pagkinabuhi nga may sama sa tuwang Ginoong Hesus. Christ-likeness, Christ-like character. Ang pangutana karon, unsay buhaton na to niining maong kamatuoran? Mao din ning lihok sa balaang espiritu, unsa matong buhaton niini karon? Kinahanglan masayra na to nga ang balaang espiritu is a person. Ikatulong person sa Trinity. Ang balaang espiritu di ay co-equal sa ato ang Dios. Coexistence sa Dios Amahan, co-eternal sa Dios Amahan ug sa Ginoong Hesus. Ug tungod kay Dios usab siya, kinahanglan maminaw usab ta sa iyang ikasulti alang kanato. Paunsa siya musulti kanato? Pinaagi sa pulong sa Dios. Kunbiktahon kita niya, pinaagi sa pulong sa Dios. O pinaagi sa pulong sa Dios, magiyahan kita niini nga bahin. I-illuminate ta, lamdagan na itong mga unahuna, aron masayra na to ang kabubuton sa Ginoo niini nga bahin. Kinahanglan usab nato ma-acknowledge ug mahimo usab kita nga sensitive sa lihok sa balaang espiritu. Kung ginakonbikta na ka niya ng sala nga imong ginabuhat, undangin na ka na. Usa ka na kagrasya gikan sa Dios nga konbiktahon ka sa imong pagpakasala. But pasabot kabubuton sa Ginoo nga talikdan na nimo na, biyaan na nimo na. Kung bakakon ta o gikonbiktahan ta sa Ginoo sa diyang nay nangutana sa atuwa, nagampo ba ka ganiha? Para ingnon lang nga mainampuon ka pero wala di ka nagampo. Pero ginakonbikta ka sa balaang espiritu, wala man ka nagampo ka ganiha. Ayun ang pagpamakak. Ang kuna nga nakasala ka niya ang bahin. O pangayo o kapasayloan sa Ginoo. Kung kawatan man ka, o kung tikasan man ka, kung mananapaw man ka, kung unsa man imong nabuhat, kung gikumbiktahan ka sa balaang espiritu, mahitungod niya ng pagpakasala. Talikdi kini, biyai kini, hinulsuli kini, ug tuuhi siya, nga walay laing makaluwas kanimo, kundi ang Ginoong Hesus lamang. Ingon ang pulong sa Ginoo, nga dili nato i-grieve ang Holy Spirit. Kay Dios usab siya. Di nato i-quench ang Holy Spirit. Kay Dios usab siya. Naay panghitabo sa Book of Acts, sa chapter 5, verse 3 and 4. Doon ay taong ginganlang Ananias. Namakak siya sa Diyos. Namakak siya sa balaang espiritu. Ang iyang gibuhat, gibakakan niya ang balaang espiritu. Mingon si Pedro kaniya, nganong gibakakan mo man ang Diyos? Siguro sa tao pwede ka mamakak. Pero kung mamakak ka sa Diyos,
Usa kini ka butang nga bugat. Ug ang nahitabo giingnan siya ni Pedro. Naay taong nagulat sa imo, mamatay ka diha karon sa imong gitindugan. Ug namatay gid si Ananias. Ingon man ang iyang asawa nga kakuntsaba niya sa pagpamakak. Again, ang ato ang Dios, dunay tulo ka persona. Ang Diyos Amahan, ang Diyos Anak, ug ang Diyos Espiritu Santo. Mingon ang Ginoong Hesus, maayo alang kanato nga mobiya siya, kay moabot ang balaang Espiritu. Ug ang balaang Espiritu mo'y magatudlok kanato sa tanang kamatuoran. Mo'y magakonbikta sa sala sa kalibutan. Diyos siya. Dili siya usa ka gahom, dili siya usa ka force or external power, kundili tao siya, ikatulong persona sa Trinity. Angay siyang pagkasimbahon, angay siyang pagdaygon. Kay Diyos usab siya. Kung doon na may pagkonbikta ang balang espiritu kanato karon, atong sayron, ug mga kita kapasayloan ngadto sa Dios. Nga pasayloon ta, ug tuuhan nato siya nga walay lang makaluwas kundi siya lamang. Ang pulong ta sa Dios may magastorya kaniya tanang karon. Magampo kita. Among langitong Amahan, salamat o Lord, nga bisan sa mubo lamang nga pamaagi na sayra namo ang lihok sa balaang espiritu. Pasayloa kami, kung sa dagang higayon, wala na mo siya na-acknowledge nga Diyos usab siya. Wala na mo siya gidayeg, wala na mo siya gisimba. Wala gani mi kapasalamat. Sa daghang higayon nga kitultulan mi niya sa kamatuoran. Nga gitudloan mi niya sa pamaagi nga magkinabuhi kami nga na sa kamatuoran. Pasayloa kami nga gineglect na mo ang balaang espiritu. O Holy Spirit, pasayloa kami, O God. Lord, tabangi kami nga makasalig kami nga na kanimo, ug mutuo lamang kanimo. Ug saligan lamang, Lord, ang imuhang pulong. Ikaw man nagsulti nga ang imuhang sultion dili pinagi sa imong kabubuton lamang, kundi pinagi sa Dios Amahan ug pinagi sa Ginoong Hesus. Tabangi kami, O God. Tabangi kami niini nga bahin. And Lord, manginabuhi unta kami nga may sama ni Kristo. Ug matagaan ta na magkapahimayaan, karon nga nagpuyo na kanamo ang balaang espiritu. Daghang salamat, ug Lord, kanamong tanan, mahimaya unta imong pangalan. Sa pangalan ni Jesus among giampo kini. Amen ug amen. Palihog manindog ang tanan sa katapusang pagampo. Lord, natapos kami sa mong panimbahong karon ug salamat o Ginoo sa imong paggiya kanamong tanan. Og Lord, bago kami mamauli, gusto na mo ihatag ang mga love gift, ang mga offering nga na kanimo. Tabangi kami, Lord, nga mahimo kaming muhatag nga dunay pagdayeg nga na kanimo. May we give cheerfully, malipayon unta kami, and may we give worshipfully, O God. And salamat o Ginoo sa mga workers ni nga church, ug mga leaders ni nga church, unta magamit ang maong funds para sa imong kalambuan sa imong iglesia, O God. And may you bless the leaders nga mo'y mag-manage ni tanan. Salamat, Lord. Gihay kami ugma sa moang pagsugod sa maong simana. Gihay kami bisan sa mong pagboto. Ug Lord, ubani kami sa tibok simana. Ilikay kami, Lord, sa mga butang nga dili makapahimot kanimo. Tabangi kami nga makalikay kami sa tentasyon. Ug tudloy kami, Lord, nga manginabuhi, O God, nga magsubay sa imong kabubuton. Daghang salamat ug pangayo na mo yung pagpanalangin karong hapuna. Ang gugma sa Dios Amahan, ang grasya sa among Ginoong Jesucristo, ang panag-ambit sa balaang espiritu manaa kaniyong tanan, ug ang tanang katawan sa Dios magasulti. Amen ug amen. Maayong gabi kaniyong tanan. Jesus said, the Father is searching
those who will worship you in spirit and in truth. Give you thanks, Lord. Father is searching. The Father is searching for all who will worship in spirit and in truth. And He is discerning the thoughts and the yearnings of every heart in this room. So let us determine that right at the start we will worship the Father with all of our heart. With all of our heart, mind and strength, we give you honor, glory, and praise, not from afar or just with our lips, but all that we are, we offer in worship. With all of our heart, mind and strength, Jesus, we come to lift up your name. We give you glory, we give you praise. With all of our heart and our mind and our strength, Jesus, we offer. Jesus, we offer our lives on the altar. Yes, our hearts and thoughts, that we may stand holy and we can come boldly before the throne of our God. We have determined that right at the start we will worship you, Jesus, with all of our heart. All of our heart. With all of our heart, mind and strength, we give you honor, glory, and praise, not from afar or just with our lips, but all that we are, we offer in worship. With all of our heart, mind and strength, Jesus, we come to lift up your name. We give you glory, we give you praise, with all of our heart and our mind and ours. With all of our heart, with all of our heart, mind and strength, we give you honor, glory, and praise, not from afar or just with